Dunay pangutana din nga nagingon. Ang Lord's di ba, Sabbath or Sunday? O kanyang tubag sa pangutana. Atong suwayan sa pagbasa dinhi sa Leviticus 23:3, dinhi sa Santos de Biblia ang hinubad sa Vulgata Latina. Sultihi ang mga anak ni Israel og ingna sila. Kini sila ang mga adlaw sa Ginoo nga inyong tawgog nga santos. Sa unom kaadlaw maghimo kamo buluhaton, ang ikapito kaadlaw kay pahulay man sa Sabado pagatawgog santos, walay bisan unsang buluhatonong inyong himuon sud kaniya. Sabado siya sa Ginoo diha sa tanang mga puloy-anan ninyo. Matikdi ang gisulti sa mga tudling sa pulong dinhi nga nag-ingon. Sila ang mga adlaw sa Ginoo nga tawgog santos. Usa sa mga gihisgutan dinhi ni ining maong bersikulo mao ang ikapito ka adlaw nga igpapahulay, Sabado sa Ginoo. Ang adlaw sa Ginoo nga tawgog santos. Usara ang Sabado sa Ginoo sa tibuok nga semana ug kini kanunay nagpudlo ngadto sa ikapito ka adlaw nga igpapahulay, ang ikapitong adlaw sa semana nga gipanagyahan sa atong Ginoo. You have 6 days when you can do your work, but the Sabbath day of each week is holy because it belongs to me. No matter where you live, you must rest on the Sabbath and come together for worship. This law will never change. Adlaw sa Ginoo mao ang adlaw nga diin gipanagyahan sa Ginoo. Ang ikapito ka adlaw sa matag semana, ang adlaw sa Sabado, adlaw sa Ginoo nga pagatawgog santos. Dili kini pagatagdon ingon nga ordinaryo nga adlaw. Dili kini pariha sa uban nga mga adlaw sa semana tungod kay kini usa ka balaan nga adlaw. But the Sabbath day of each week is holy because it belongs to me. Usa kini ka adlaw nga balaan. Exodo kapitulo 20 bersikulo 8 nag-ingon, hinumduman mo ang adlaw nga igpapahulay aron sa pagbalaan niini. Dinhi sa Santos nga Biblia, hinumdumi nga santoson mo ang adlaw sa Sabado. Dili kini usa ka ordinaryong adlaw. Adlaw kini sa Ginoo. Santos nga adlaw. Santos sa Ginoo. Isaiah 58 bersikulo 13. Kung ipalihay mo sa Sabado ang imong tiil sa pagbuhat sa imong kabubuton sa akong santos nga adlaw, og tawgon mo ang Sabado iglilihi og santos sa Ginoo, mahimayaon og imo siyang himayaon samtang dili ka maghimo sa imong mga paglakat og dili hingkaplagan ang imong kabubuton ingon sa paghibo mong pamulong. Dili kini ordinaryong adlaw. It is the Lord's Sabbath day, an official day for holy assembly. You have 6 days each week for your ordinary work, but the seventh day is a Sabbath day of complete rest, an official day for holy assembly. It is the Lord's Sabbath day and it must be observed wherever you live. Tanawa ang pagtagad niining ikapito ka adlaw sa matag semana. Usa kini ka adlaw sa Ginoo sa pagsimba. Dili kini ordinaryo nga mga adlaw sa semana. It is the Lord's day of worship, a day of worship. You may work for 6 days, but the seventh day is a day of worship, a day which you don't work. A holy assembly, don't do any work. It is the Lord's day of worship wherever you live. Remember to observe the Sabbath day by keeping it holy. You have 6 days each week for your ordinary work, but the seventh day is a Sabbath day of rest dedicated to the Lord your God. It is always days of solemn rest. The seventh day of every week, which are always days of solemn rest in every home, times for assembling to worship, and for resting from the normal business of the week. Dili kini usa ka ordinary day, but a special day. By the seventh day God had finished his work, and so he rested. God blessed the seventh day and made it special because on that day he rested from his work.
Kining ikapito ka adlaw dinhi gitukod sa Dios gihimo niya kini nga pinasahi nga adlaw linain ngadto sa uban nga mga adlaw. Iya kining giestablisar, gipanalanginan, gibalaan o gipahulay. Iya kining gibutang o gipahiluna sa sugo o nagmando sa paghimo niini nga pinasahi nga adlaw o paggahin niini nga adlaw ngadto kani. Mana ninyo ang akong ginapatuman sa adlaw nga igpahulay ug himuan ninyo kini nga pinasahi nga adlaw alang kanako. Magtrabaho kamo sulod sa unong kaadlaw apan ang ikapito nga adlaw ang adlaw nga igpapahulay inyong igahin alang kanako ang Ginoo nga inyong Dios. Ang adlaw sa Ginoo mao ang adlaw nga diin si Kristo, mao ang Ginoo sa adlaw nga igpapahulay. Og siya nag-ingon kanila, ang adlaw nga igpapahulay gibuhat alang sa tao, dili ang tao alang sa adlaw nga igpapahulay. Busa ang anak sa tao mao ang Ginoo bisan sa adlaw nga igpapahulay. Ug dinhi sa Santos nga Biblia nagingon, busa Ginoo man ang anak sa tao bisan sa Sabado. Si Kristo mao ang Ginoo sa adlaw nga Sabado. Because little becomes much when we place it in the Master's hand.